They called you, man. Wala pa si Beardy mga ito na eh. Aman. Ato? Bumalik man sila o kaya nila nabalik ito kung makita sa nilang order na ginanakadalhan diba? Ken, welcome to kita tagbalik. Ngali nakita mo sa muswan pero aman to maka on na man to ka occupied. Ganana ba. Pero sa tagbalik balay. May nami welcome music para sa inyo. Wow. Live music. Morning. Kabantay di ka. Mas bailo siguro mo kay mas May go sa ako ni Bira lang bira. Adjust. Mas gamay og kanang sa ulo ba. Anyway, exchange na lang mo kung siya. Kisa pa isa. Dapat ulo. Thank you. isawa wala na ka-ari ini uli na sa gusan Ah, so duha lang so ni. unom siya Ano? Kisa pa isa. Duha. kami lang mo gunit sa isa Yeah, ikaw na lang. Sila. Wow, what's Thank you. Para kuan pagit napagisubra isa. cool yan eh. Para Jeff Handmade. Yeah. Like Kuya Roy. yan made. ikaw may nikuha na ninyong pita na sir no Ako ang father sa soil painting dini sa Pilipinas. So, as a welcome sa inyo, mag-play ko isa ka pisa. River Clouds. River Clouds is usa na sa mga pisa akong gihimo while facing Mount Apo. Wow. Sa balay ni Kublay, naman sa balay dito nga. Kailan mo Kublay? yes kailangan ko blend Na siya Gong House. Gong, dako kaya nga Gong. asawa ni Kuan ba Maancho. Maancho kantas Mindanao na Tapos, nipatong po dito na nilabay nga clouds nga murag river. Kapaspas ka, ito na yun po, river clouds. So, every time na ako bisita, muna ako minatutukas. Kuhan kay, kung napa ko'y kwarta, tagaan ta mo kwarta ang tag 1 million. Wala man ko. Music na lang. Generous rin. Lingkod sa mo. Lingkod sa mo. Sige. nagwanted nimo Asi ba? nagahingga ba na nga morag mo yung Dili ka. di ba talantik na siya na kuan may Oo. Balog to? So, kani siya nga instrumento, ang tawagan ni is katyapi. Two-string traditional musical instrument sa Talandig. Doon na po ay uban nga tribo, like Tiboli, Higalong ilang tawag. Napod sa Manobo, Kuglong. Napod sa mga Marana Maginalaw, Kudyapi ang ilang tawag. But sa tibok Pilipinas, ako lang ang gabaw. Yes, karon ako kita nga Kaya ginakaskas mo na siya. Okay? Si Bado Day akong anak nga may akong ting ano. Ikaw na siya driver. Driver, musician, tapos painter, tapos flute maker.
Bayan ko ada Itza. So, mag-travel pa mo to Davao? Hindi ko na. Hindi na siya mangis. Manumbag ra. Oh, lasa lang sila tulog. Diyan, dili na ginawa pa istala ni mo kuhan di studio. Naipirma ni kuhan. Naipirma ni Paulog ni kuhan. Kanisa, isuri sa si
Dani! Kuasa ang bata, isuri sabi kay entertain kuya. Etos gawas. Asa mo sa kon malbiri yan, at malbiri at mga mabili rin yun. Then, Morning. morning. Oh. Ito sa mga musician. Asa yung matulog gabi? Sa Valencia, sir. Oh, Valencia. Pag naman time gusto mo mag-suri-suri diri sa Bukidnon, pwede lang. Diretso. Madam. Stay for 2 nights, 1 day. Pwede. Kasi sa mga pili ko ba? Oh. Sige. Sige, sige. Dali, anak. Ay, ikaw ulit suot niya. Kung karaga ba? Hindi juga makarepent diri. Ayaw lang sa pag. Yan sa mga sabi, walingaw. Yeah, itong videohan. Wait, ito. Ikaw lang, unsa man? O karaga. Ikaw ano ni? Binibin. Nakabisita sa secondary. Workshop na ako sa Zona sa Writing, 2015. Mabata pa to sila, pero sikat na mga sila, hindi mo kaya. Saan ko yun? O karaga. Ano ko ba yun? Tara, hindi ko. Oh. Yan sa ako na isa. Hindi, RSS ko. Nila yun. Ano? So, umandiri, ito to sa Luyo, nalito Apple. Apple ni RGC nagtanong. Balik. Nice din kung mas mutugma pag dito. Hoy, hi. Hi, Carl. Madam. Diri ko ro. Dali ang ngay katungkuan. Ngigig mount ta dani mong kuan na man. Ha? Ngigig mount ba di? Si Vince. Yan na dia. Nag-post ni YouTube ba? Ito ko na, relax lang. Ay, sa kong na, sila. Guys. Mapil ko? Ayun, wala siguro ko. Yaya raman ko diri.
Ito ko na pincer. Mayo mag-aspat mo no. Para na itagas duha. Ug manubo. Yes. Guys, remember, Ya, puli mo bi. Karaga, sa tribo na ako, pareho din kayo sa tribo. Say hello to my vlog. Hi vlog. Say hello. Video ate ha. Ako video na. One more. Ay, cheer. Teacher na ka dyan. Ako be. Oh. Before the start, teacher na ka dyan. Okay, ready. Kuya ko. Sir. Ah. Oh. Hali kayo kay support lokal. Support ka kan, yay! Okay, ready. Joy. Good. 3, 2, 1. Ay, asa ba na? Ako. 3, 2, 1. Okay, mana i-video na. Sila pa food burn. Hindi Sila ang pa. after photo na ba? Sige. Ilang. Next. Ilang sila. Okay, okay. Okay, ready. 3, 2, 1. Oh, Karaga! Nine video. Dara, share mo video. Siya yung video. Pwede na mo na amam. Pwede na mo na. Or kilid ni. Kana lang ko na yan, bro. Okay ra. Okay ra mo. Para ilan ni. Are na. France and France. Video ito talaga pala rin. Ako lang. Isa ha, kaya ako vlog. Okay. Ready. Dito dul. Wait lang berta. Kay okay ra dihara mo, okay ra para madungog lang. Hi, sa Hi guys. Hey guys. Stay sa bukid. Right. Yo Karaga. Diri sa Lantapan. Okay, ready. 3, 2, 1. Hi, kami ang Okaraga. Kuyog na mo si Sir Waway. Yes. And kuyog na mo ang ato ang team from Cafe sa Bukid. Sa among mga katribo diri sa Bukidnon, Kape sa Bukid is the place to visit. So Yes. among giawhag tanan nga moari mo makita-kita sa tanin niyo diri pohon. Yes. Perfect ni ma'am. Salamat. Nabier. Ito na. Hi! Ngit-ngit na gani kay ko. Wide na ba ni? Gi, ultra wide pagid. Dili ma'am sa Ay, Uy, ako sa ipasibo. Di na ato ang van, no? Kaya ano na pasibo, guys. Di na ni Init pa dito siya. Init. Maya may dito. Tigil dito video. Oh. Tara. Nice, abus. Ano abus? Ha? Oy. Yo pare. Di mo tingin sa? Ana bitaw ko. Yo pare, what's up? Ay, ma'am. Asa ka puhon. Diri man ka na po. Dili ba apo ba?
Dito siya Buhay na ngayon. Kuhan ko check back ko. Kami mo Mawala. 1,000 calories yun. Kita na nako. Butter lang ni kamo. Sorry, kuhan ko. John. Friends, dire ka? Dito ako okay na ka dire. You're kind of weatherman. Kind of place, nature place. Bukid. Kaya signal din yun. Kaya Imo wala. Sarahan na to, guys. ako lang. Pinanaanak na dyan sa Mana basta Kadagit. Ano sa Ivan? Kuha day. Oy, ayay, Herbert. Ibutang na ni. Ibutang na sala. Kana. Okay. Go Bert. Daw la. Payan yun. Atong ipagkuha ng kamera daan. Camping mo. Salamat, ma'am. Ma'am, thank you. Iyo pohon. Side. Bye. Magkuwig pa tayo din ha. Sige. Ay, naka-Facebook. No, ako'y signal. Kailan ka ito kanya? Direk Juno? Ako rin. Asa? Katong gusto yan eh. Gusto niya niya. Gago. I've been Archer. Mampu din no? Murah manok yuk. Wave tas pilot. Hi. Wave tas pilot. Mau nih aku post tong kinabuhi kan.
Hipay mo kuya. Hipay mo kuya. Kinsa na? Palit eh. Yang bersundet ya. Huwag ka na lang, Tio. April.